kag pahuway. Na, nakasabot man ko nimo ba? I know na hiupos kaayo ka na ako. But please na, sabtaon na ako na kinahanglan ko sa imong pagsabot. Naluoy man ko ni Daddy, be. Nag-repent na bitaw si Daddy. Sige. Katawag na kay una-una pagmaayo ni Mami kung pasayloon ba na ako si Ramil, ha? Ay, away na. Dali, ipikan. Tahan, pag-ibig. Sana'y di magmalim ang dati kung araw nangitipang araw sa piling inanay. I've been awake for a while now. You got me feeling like a child now. 'Cause every time I see your bubbly face, I get the tinglies in a silly place. It starts in my toes and I crinkle my nose. Wherever it goes, I always know. You make me smile, please stay for a while. Lord, kauban ko sa imong simbahan ang akong asawa nga si Lea. Naghangyo ko nimo lang panalanginan mo ang among gugma sa usag-usa. Ug lig-una pagsamot ang pundasyon sa among relasyon. God, kauban ko karon si Ramil. Manghangyo ko nimo. Lig-una ang talikala nga nagbungkos na mong duha. Ayaw itugot nga samukon pa kami sa mga pagsuway. Himua nga ikaw kanunay ang sentro sa among pagpuyo. Please, Lord. We've come so far to leave it all behind. I wonder why. Why did you go away? You left me all alone, no words can say. My love, please stay. You and I, we have moments left to share. You and I, we can make it anywhere. You and I, we belong in each other's arms. There can be no other love. Now I know we can have it all forever. Each night I pray that we can be together once again. Forevermore we'll stay in love this way, no matter what they say, until the end.
trabaho. Nag-isulbi anak. Pero may problema kay namarigatan magtudor ako. Ikaw? Ako sa Awa pa noon. Pero kung masayot ko, doon may tudlo na ko. Kumaulbay ko mo gamit mo computer. Ako sa anak, kabaro ko gamay. Pa, ikaw tayo si Lolo ba nga? Paeskulahan ko yung tiwas, inig-ablis klase. School na gid anak. Ayaw ko siki ang panahon. Ang ikamalipay nga may sa itong kinabuhi si Papa Bart. Ako, murag kapoy ko anak. Sa mga ko manas kong trabaho karon. Ang naandang ko na ako, God, ka na magpasingot ba? Ka na bugat. Ako bilang sa una pa, mga galantahan ko, para mabuhay mi si Lola. Kanya, anak kami matog sa kapilya. May magani kay naloy na mo si Nana Lydia. Loy na lagi nato lasa. Wapata ka lang isa kaya ni kapilya. Asa na ka taman? Watay katulgan. Sabi lang dong, mag-antos lang una ta. May pagkainon, sa katong mag-antos, santos. Anala, ibusan na ni. Kaya mga tutag sa'yo. Kaya usayo magkakaugma. Sige. Gusto ni po sila? Ano ka dala? Pare. Karoon anak, nadaghan na kwarta. Mubalik ko sa probinsya. Sa paong ko kwarta ang asawa ni Sir Victor. Tur kay siya mismo mo nagduot na ko. Aron ko magkonbikto. Pa, dugay na ito hitabuha. Kalimutin lang to. Usapod, patay na ang asawa ni kaning Sir Victor. Mo ba? Kunya, nga tayo dito. Hindi ko katubagan na pa. Wa ko may bawon kasi ang ating mas tumayo pa. Basta, bubalik dito. Aron manimawas nila. Pa, patay na lagi sila lagi. Ano tayo may mo? Dili na. Usanin ng mga drawa. Bato ko. At tuwag sila. Bueno, muna ko dito. Sige. Dili man tingin kaangay mahilak, yes? Si Cristel Matcudias. Nahiubos tayo na ko ang ta. Eh gusto niya. Kapasay doon na nako si Ramil. Pero unsaon ko man. Wa pa man maalim ang nasakit. Hangtod karon. Nagpabilin niya ako ng kasakit yan. Hangtod karon. Mupakita paghihapon sa akong memory ang mga gipagbuhat ni Ramil na rin ako. Sakitan paghihapon ko hangtod karon yan. Nagpagaong manggod siya sa iyang inahan. Wa gani ko niya hatagig higayon nga makapasabot sa tanan. Laong pa kaayo ang kaiubos ko ni Ramil. Maunahadlo ko, di makapasaylo niya. Ug ngani, ipadayon ko ang akong plano nga ipaanwal ang among kasal. Decisive na gyud ko yan. Ipaanwal ko na gyud ang among kasal. Yes. I don't think na makahimo ka, ana. I doubt it. Makahimo ko yan. Tungod kay dili angay sa akong gugma. Si Ramil Mercader. Ma'am. What's up? Nakasuod lagi ka? Nga naman. Wa ka makailan ako dong? Wa ko'y labot og si kinsa Ako si Carme Mercader! Walay ko'y labot og kinsa ka, ma'am.
Ang gusto may bawa nga nakasud ka. Di ba sikreto man ang agianan da sa liyo sa garahe? Ang mga suod ra man ang nahibawa na ug ang tibok pamilya. Dong, suod ko ni Bart Monteclar. Ug ugangan sap ko ni Lea Delfino. O bitaw, nahibawa bitaw ko. Ikaw ang salbayes nga ugangan ni Marilia. Tarong nga rin mo sultihan, ha? Sagtakon tarong ka! Ken! Ken! May tuyo si Sir Bart di mo. Yun na ra. Familiar na ko ang imong namo. Ikaw si... Oh, Madam Vilma Montecarlo. Ako! Unya, Ako bitaw. ganun ni aman ka. Ikaw ang nagkapalit sa akong KTV and Music Lounge. Di ba? Dami ra ko ato, ma'am. Si Sir Bart ang nakapalit ato. Ubos sa ngalan ni Ma'am Lia. Di ay. Klaro na. Gilingla ko nila. Gilingla ko ni Bart Monteclar. Gilingla ko nila. Ma'am, iwan ang sa... Ma'am, kay nagpalinglam ka, ma'am. Magawas na si Bart. Bart! Ate Bel, pugi, kay akong taong guard. Bart! Gawas niya! Bart, usap pa! Tingnan siya, ha? Tingnan mo ako! Kinala magkikita siya na ako! Nagkasabot ka! Oh, ma'am. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing